Pagkahuman sa duwa nila ni Kuya sa NLBL mga madam si pagkaluya hagyod sa among bata. Oh no! Hello mga madam si, it's me Mama Tina. So for today's video mga madam si, sayo kayo minamata alas 6 pa. Kay sayo kayo ang schedule sa duwa nila ni Kuya basketball sa NLBL. Woo! Ang ilang duwa mga madam si alas 7:40 pero kay babaya mo nga traffic kayo permisalasyon maong ni sayog yud mi og gikan. Unya amo sang gilagayan mga madam si nga makamata na sinana kay muhilak unya mo kuyog maluoy kayo tamaminaw. Oh no! Unya kay wala pa man mi pamahaw mga madam si maong nihapit lang sa midri sa among nagian nga karinderya kay nikaon mi og pamahaw. Unya kay lami man kayo ang ilang mais mga madam si bagong luto maong mais akong giorder giparisan ako og batong og monggos. Ay, sulbad ang pamahaw sa mga persones. Giunsa man sa di pag video ni Kuya Pag-abot na mo sa Warehouse Sports Club mga madam si, nag-warm up na dayon ang iyang mga kauban. Unya siya nagaulaw-ulaw pagit mga madam si. Pag-warm up na dayon didto aron kondisyones. Unya niabot ng ilang uniform mga madam si og excited na kay siya nag-ilis dayon. So duha din ni kabuok ilang uniform mga madam si, black og white, unya white ilang isuot karon. So nagsugod na dahil lang duha mga madam si, dili lang nako i-appeal og upload diri ang iyang mga highlights mga madam si, kay adto nako i-upload sa ilahang page sa Ballin Bandits. Kay kapoy kayo makapiright ta sa ta mga madam si, kapoy kayo og himog appeal. So fast forward mga madam si, humana gyud ang ilang duwa og pildi sila. Pero okay ra mga madam si, proud parent lang gihapon ang inyong mamatin. Pagkaluya sa among kuya, naluya. Pagkaman mga madam si, nilaos na lang mi sa SM Cebu kay kalibangon si Habibi. Bito mga madam si, nakalimot man si Habibi nga karon man sa diayang schedule sa tryout sa Cebu Eastern College. Unya gusto man kaayo ni kuya nga mo tryout mga madam si, uy maong amo na lang pong gipagbigyan. Bahalag duka na kayo sa tanan mga madam si, kay alauna na biyan taon minauli pagkagabi. Unya sayo pagid kay ni mata. Unya sa wala pa miniadto dito mga madam si, sayo pa man alas 12 pa man ang tryout maong naniudto lang sa Midria sa Jollibee. Perte yung kaon ni kuya kay gigutom siya sa iyang duwa ganiha. Unya sobra sa siyang ka-excited ganihang buntag, wala sad nagtarong og kaon pamahaw. Mao na. Fast forward mga madam si, naabot na mi sa Cebu Eastern College. Ay grabe pagkainita mga madam si. Dili na gid madrawing ang dagway sa inyong inahan mga madam si, kay gikapoy na ni giduka na pud og maayo. Oh no! Onya naulay sa day si Habibi og sulod ri mga madam si, kay nangita palagi ka parkingan kay way ka parkingan dadto. Onya pag-abot na mga madam si, napay na nagpractice nga mga estudyante diri. Onya pagkahuman mga madam si, gitawag na ang mga bata kay lagi magsugod na ang tryout. Unya nag-abot na sad sila diri sa ilang mga amigo mga madam si nga kauban nila sa T-job og mga nakontra nila sa mga pass nila nga duwa mga madam si. Unya gipa-warm up sa sila diri ang mga madam si, kay aron dili sila pamaulan siguro. Dayon nagsugod na dayon ng ilahang basketball drill mga madam si. Desidido gid kaayo mo duwa og basketball si kuya mga madam si, pero kapoy kayo yang lawas diri kay lagi alas 10 na natulog kay naghulat sad namo kay dugay kami nauli pagkagabi. Oh no! Dili sa unta namo paapilon si kuya og gingunaan ni mga madam si, kay bata pa kaayo utso pa. Unya murag apiki pa kaayo apil-apil og gingunaan ni ba, pero ganahan man jud kaayo siya mo try out mong amo na lang sang giyugan og gisuportaran. Isip ginikanan mga madam si, dako kaayo ang among kalipay nga makita ang among anak nga nagpadayon sa iyang mga damgo. Dili man mi perpekto mga madam si, pero usa ra gyud ang among kasiguruan. Naara mi permi sa iyang kiliran. Bisan gamay uda ko ang iyang kalampusan mga madam si, importante kaayo na para namo. Kay ang tinuod nga kadaugan mga madam si, dili lang makita sa medalya o sa tropiyo, kung dili sa kasing-kasing nga walay pag-undang sa pagpaningkamo. Mo na kuya padayon gyud sa imong mga damgo kay suportado kaayo kanamo og proud kaayo minimo. So naningkamot jud si kuya diri mga madam si, pero hago lagi kayong lawas og nakita sa jud namo nga kulang jud iyang energy, like di jud mao ang iyang gipakita nga sa among makita nga kanang magduwa siya mga madam, kay lagi kuwang siyang tulog unya gikapoy siya kay grabe pud ba ang iyang babad sa duwa nila ganiha. Halos dili na lang ganin ni siya mudagan mga madam si, dili na mo balik pagduwa nila og lima-lima. Mao na nga kung dili man gani siya madala makasabot ra gihapon mi mga madam. Unya kay 9 ra man sila kabuok ni tryout sa 10 under mga madam si, i-post ra daw kung kinsa ang nadala. Unya kay bata pa man kayo siya mga madam si, daghan pa kayong tryout siya nga maapilan maong dili magbuol kung dili siya makuha. So mao na to mga madam si, diri na lang di ko to mga tong video. Thank you for watching. Bye-bye.